Hayigsoon maayong adlaw o maayong gabi. Another day and great opportunity to share the word of the Lord sa imuha karon. And ang akong share sa imuha karon is I know nga makahatag kini siya sa ato og kanang encouragement sa atong kinabuhi. I share the word of the Lord it because gusto ti kay i-remind kung unsa jud ang purpose no sa pulong sa Ginoo. Ang purpose sa pulong sa Ginoo is para mabadlong ta sa ato ang bad actions and makorekta no sa atong kinabuhi. You know, brothers and sisters, in our life no sa pagpaminaw sa pulong sa Ginoo, kinahanglan nato tun-an or kinahanglan nato paminawon ang kanang tanan-tanan jud nga message no according sa Bible. It because no ang pagpaminaw sa iyahang pulong dili lamang about sa puro encouragement na tapos dili na nato i-consider kung unsa ang mga possible nga pwede makakost sa atua ug kanang dili maayo. So ngingana dapat ang pagpaminaw nato sa pulong sa Ginoo either makasakit siya sa atua, either makahatag siya sa atua og kanang discomfort no kinahanglan jud nato paminawon. It because no para ma-remind ta and mag-grow ta sa atong pagpangalagad sa Ginoo. The Bible says found in Jeremiah chapter 7 verse 8 ana siya, ang gisaligan ninyo mao ang malimbungon nga mga pulong. Mao ni ang gisulat or giwali ni Prophet Jeremiah no sa mga katawhan. Nganong giwali man ni Prophet Jeremiah sa katawhan? It because the people no katong ginawalihan niya naga-focus sila sa kanang pagpakasala, naga-focus sila sa sinful nature nila no gapatay ug mga inosente nga mga tawo and gakawat no ug mga dili ilahang nga kabtangan gikuha nila. So through the life of Prophet Jeremiah gina-remind and ginawalin niya sila nga kinahanglan jud no nga mag-repent and magbalik sa Ginoo. In that way no maangkon nila ang kanang kagawasan or deliverance no sa ilahang kinabuhi pinaagi sa paghinulsol. These verses no kung atong basahon ng whole passages ani nagahisgot about sa pagwali ni Jeremiah no sa chapter 7. And kini nga verses ginasulat niya kini sa verse 8 sa Jeremiah chapter 7. It because the people no ga-focus sila sa mga dili maayo nga binuhatan and ga-trust sila sa mga malimbungon nga mga pulong. For example, nga malimbungon nga pulong nagawali ang kanang pastor o kanang about sa kanang dili maayo nga binuhatan and ginabuhat pud nimo. So mao na ang mga example ni ana nga mga malimbungon niya mga pulong which is kabalo ka nga mali pero ginabuhat nimo siya and mao na ang giingon niya malimbungon nga mga pulong. These verses or kini nga passages mao kini ang pagbadlong ni Jeremiah sa mga katawhan nga kinahanglan maghinulsol sila. It because ilang mali nga ginabuhat. It because ilang pagrebelde sa Ginoo. It because sa katawhan sa una grabe kaayo sila ka masinupakon sa Ginoo. That's why through the life of Prophet Jeremiah again na-remind niya sila kung unsa ka importansya ang pagrespeto ug ang paghinulsol sa kinabuhi. Kini nga pulong sa Ginoo naga-encourage siya sa ato kinahanglan jud nato i-settle ang atong life no and kinahanglan nato mag-set apart sa sala para magfrita sa pag-alagad sa Ginoo.